Today is Sunday, uh, December 18, 2022. Agaron di ay sa birthday sa amuhang busing sa Bato Institute of Science and Technology. The owner of Bato BIST, si Sir Ernest Hermano. Sir, happy birthday o more birthday to come, more blessing to come o good health. Ni ako mang hinaot nga daghan makang matagan o mga maserbisyuhan sa mga estudyante sir nga maeskwela sa Bato niya, daghan pang mga future nga mahimo unya katong ganahan day maeskwela karon. Enroll na mo sa Bato Institute of Science and Technology kay ato ang adto ang future or ang atong kaugmaon. Okay, once again, happy birthday sa among busing sa Bato Institute of Science and Technology, Sir Ernest Hermano. Niya, daghang salamat sa panihapon sir, og more birthday to come, good health, og more blessing to come. Once again, happy birthday. Og ako mang hinaot nga magmalipayon ka sir sa pag-celebrate sa imong birthday karon.